خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tumigsuon ng mga Muslim, ug maayong dapit sa kautuhon sa atong mga pinalanggang igsuon ng mga dili pa Muslim, ilabi na sa atong mga higalang mga Kristohanon, maayong udtuon natong tanan. Sa dili pa kumulaho sa khutbah nikah o gitawag nga marriage sermon and advices and discipline, naa di ay additional nga gift nga giandam ang groom para sa iyahang bride. So atong yatag sa atong groom ang ring nga imong i-additional nga mahar o additional gift sa imong wife. Palihog ko kinsay gadala sa ring kay basig tuan na to giprenda. Basig nga limtan lang. Okay. Well, nagpaabot ta sa ring, mo proceed na lang ta sa atong khutbah nikah o marriage sermon, discipline and advices. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والكافرون صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nagsulti ang labang makagagahom ng Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan ng Quran. O you who have believed, fear Allah as He should be feared, and do not die except as a Muslims who submit to His will. وقال أيضا نقيمون السابع الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. Nag-ingon sa mga Allah, all mankind, fear your Lord who created you from one soul, Adam, and created from it its mate, and dispersed from both of them many men and women. And fear Allah through whom you ask one another, and the wombs, indeed Allah is ever over you an observer. Nagsulti sa mga Allah subhanahu wa ta'ala, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. And among His signs is that He created for you from yourselves mates that you may find tranquility in them. And He placed between you affection and mercy. Indeed, in that are signs for a people who give thought, or those who reflect. Nagsulti usab ang Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. And do not approach illegal sexual intercourse. Do not approach illegal sexual intercourse. Indeed, it is ever an immorality and evil as a way. Nagsulti sa Allah subhanahu wa ta'ala, فَانْكِهُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى ثُلَثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. Marry women of
your choice who pleases you. 2, 3, or 4. But if you fear that you cannot deal with them justly, then marry only one. Nag-ingon sa mga Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ingon sa Allah, O you who have believed, fear Allah and speak words of appropriate justice. He will then amend for you your deeds and forgive you your sins, and whoever obeys Allah and His Messenger has certainly attained a great attainment or reward. Igsoon, atong sugdan pag-explain sa inyo. Atong panikamutan nga madalian, kay kabalo kong daghan ng igutom. Nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang labang makagagahon. فَانْكِهُ مَا طَبَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. Pangasawa kamo sa mga babae nga inyong mga gustuhan. 2, 3, 4. Apan kung kamo nahadlok na dili kamo makahatag sa insaktong pagsuporta, pagpakaon, pagpabisti, pag-atiman o pagkapatas, pangasawa kamo usa lamang. Maunay labing maayo sa inyo. Atong karoon nga ang pagpangasawa sa Islam dili kanisama sa mukaon kag init nga luto ay init imong ilwa. Dili ingon ana. Naatay makita sa atong palibot. Tungod na sa ilang pagkatawhanon. Wala kasubay sa Islam kung sila wala nakahatag og hustisya sa ilang mga asawa. Karon nagsulti ang labang makagagahon. Og uban sa mga timaan sa gahom sa Allah nga iyang gilalang ang inyong asawa, ang inyong kapares nga babae gikan sa inyong kaugalingon. Mao pa na nga si Iba gibuhat gikan sa gusok ni Adan. Ha? Karon ug gikan kanilang duha gipagawa sa Allah ang daghang babae ug lalaki. Mao na kita. Karon igsuon ingon ang Allah na isulod niini nga timaan o aya o bersikulo sa Quran ang mga timaan sa Allah alang sa mga tao nga kabalo maghuna-huna. Igsuon ato nang ipasabot. Nag-ingon ang Allah, وَجَعَلَّا بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Ug ang Allah iyang gibutang taliwala sa babae ug sa lalaki ang love and mercy, ang gugma ug ang kaluoy, ug ang attraction na sulod diha. Ngano man gibuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala ang babae ug lalaki gibutngan niya pagkagusto. Kay kung wala na gibutngan ug attraction between men and women, wala buhatan sa Allah ang men, ang attraction sa between men and women, walay magminyo. Lantaon na nato ng babae, babae siya o babae, lalaki siya o lalaki. Ano man, walay attraction nga gibuhat ang Allah. Pero usa sa timaan sa Allah sa iyang gahom nga gibuhatan niya attraction ang lalaki o babae. Apil na diha ang mga hayupan. Aron ma-preserve ang kaliwatan, mudaghan ang kaliwat. Karon minang igsoon, mag-focus sa wala takrabu zina. Ayaw ka mo pakighilawas nga illegal. Unsa nga illegal? Magpahilabot ka o manghilabot ka sa babae nga dili mo asawa o sa lalaki nga dili mo bana. Usa ka na ka-immoralidad. Usa ka na dautan ka ayong utang. Bisan basahon nimo ang Bible sa Old Testament, gikan sa Deuteronomy, ang balo sa anak kinabuhi. Tungod sa kadautan. Diripod sa Quran, mao gihapon kay ang kasuguan sa Allah dili mo usab. Ang Allah nga mo'y gisimba sa ng propeta, Moises, Abraham, David, Solomon, Samuel, Zacarias, Eliza, tanan hasta si Jesus Christ o si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karon igsuon mag-focus ko sa akong brad. Brad, igsuon pa yun. Igsuon sa Islam o igsuon po sa brotherhood. Mashallah, alhamdulillah. Mga brad nga, Alpha Phi Omega, maayong udto diha. Igsuon, bisag amigo ta o brad ta, kinahanglan nga imong masabtan. Daghan kag obligasyon nga kinahanglan imong masabtan. Ayaw ko kulbaan, brad. Relax lang diha. Ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikah min sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni."
Ang pagpangasawa, pagpakasal, pinaagi sa legal nga pamaagi. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Sikin sa katong dili mo sunod sa akong ikasugo kaninyo sa akong sunna, dili na ako kauban. So kung naay nag-angkon nga Muslim nga siya, wala ning agig pakasal. Ning diretso siya pangigilawas. Dito na ay nahitabo nga dili maayo. Anang panahon na wala niya sunda ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ug anang panahon na wala siya himong Muslim. Kinahanglan siya mahinulsod. Ikaduha, nagsulti ang labang makagagahong ng Allah. Ang akong ikasulti sa atong groom, hinaot unta nga kuhaan pod ni og leksyon sa atong mga brothers diha nga minyo o katong naay plano nga magminyo na. Insa, Brother Engineer Hisham Ambag, inshallah. Karon, nagsulti ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. All of you are ra'in. What is ra'in? Na ay responsibilidad. O tanan mo nga na ay responsibilidad, ang inyong responsibilidad ipangutana sa inyo sa adlas paghukom. Ang amahan o ang bana nga mo'y pangulo sa ilang panimalay, ra'in siya. Responsibilidad niya ang iyang asawa, ang iyang mga anak. Karon, posible nga kasukan siya sa labang makagahon kung dili niya tarungon ang iyang asawa o ang iyang mga anak sa umabot. Tanan ta diri, bisag sultan ka, dato ka, barangay captain ka, unsay posisyon nimo, ra'in ka. Na akay responsibilidad. O kanang responsibilidad nimo ipangutana na sa imo sa adlaw sa paghukom. Kung nakahatag baka hustisya. Nag-ingon usab ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. The best of you, ang pinakamaayo sa inyo, kamong mga lalaki. Kinsay pinakamaayo ninyo? Ingon ang Propeta Muhammad, khairukum li ahli. The best of you are those who are best to their families. Buoy pinakamaayo sa inyo, si kinsa katong maayo sa iyang pamilya. Wa ana khairukum li ahli. Ug ako ang pinakamaayo alang sa akong pamilya. Iyon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Igsoon na ay usa ka libro nga akong gusto nga ipaambit po sa atong bride o sa itong makaigsuunan karon o sa groom. Kani vice versa nini, duha na sila ani na kinahanglan makasabot. Kung inyong sundo ning usa ka advice gikan sa usa ka kitab, usa ka libro nga nag-uluhan kani muamalatul usra wa ahkamun nikah. May tungod sa pagpakasal. May tungod sa unsaon pagdala sa married life. Ang nagbuhat ani libruha si Sheikh Hasanul Ghanna, Allahu yarhamu, nawafak na ni siya, meaning namatay na. Una, nga kinahanglan sa inyong duha, palihog ko atong sabton ug atong timan-an. Una, at-ta'aruf. What is at-ta'aruf? Kinahanglan magkailhanay mong duha. Unsay ilhanay, brother? Magkailhanay mong ngalan, kailan mo sa mga ngalan, dili ka na. Ang buhok pasabot sa at-ta'aruf, magkailhanay mo nga kinahanglan ikaw lalaki, ikaw babae, kabalo kag unsay gusto o dili gusto sa imong pares. Bisan pag dili siya musulti nimo literally o verbally, ang iya lang pag ana-ana sa iyang mata, pag sipat-sipat, pag ana-ana sinyas, kinahanglan kasabot ka o kaila kasi mo asawa, kaila kasi mo bana. Kinahanglan kabalo ka o unsay mga butang nga makapasuko sa iya imong likayan. Unsay butang nga makapalipay kaniya imong ihatag. Muna'y at-ta'aruf, makaila ka. Makaila mo matag-usa sa inyong pares. Ikaduha, at-tafahum. At-tafahum, kinahanglan kamong duha, magkasinabtanay. Understand each other. Kinahanglan, flexible mo, mainat mo. Kung ang tanay mo. Ikatulo, at-ta'awun. Kung saan ang at-ta'awun, kinahanglan, magtinabangay mo. Laro mo na ito, Libran. Laro na ito, nga ang pagpangasawa, dili aron nimong asawa, himuon nimong labandira.
Himuon ni mo kusinira, himuon ni mo masahista, himuon ni mo tinghinlog balay. Ang gitawag diya nga ataon magtinabangay mong duha. Unsay mga plano ninyo sa future, magkasinabot mo, magtinabangay mong duha. Sa Islam rad, dili ug ka pwede nga mapasakit sa imong asawa. Haram, bawal sa Islam. Kinahanglan po makasabot po ka nga ikaw kinahanglan manglaba po ka, luto po ka. Unsay buhaton sa babae, kinahanglan buhaton po nimo. Mao nay magtinabangay. Natawa mo ba karon? Bisag Muslim, wala kasabot ani. Nga naman, makakita gani ng barkada, ang iyang barkada dito nga bana, Muslim Christian o Hudyo, sabi ang religion mo. Makita na ang bana nanginhig, ang bana nang laba, nagluto, o sa isulti sa uban nga gagmay, huna-huna. Naandir ka Roman yan. Naandir sa iyang asawa. Naandir na saya. Iksuon, dili na tinuod. Ikaw mo ay way pulos, kay nang asawa lang ka, imog-imog hilpiri mo asawa. Dili na mo sa Islam. Sa Islam, magtinabangay, magsinabtanay, o magkailhanay mo. Dili pwede nga ang lalaki, ako'y ba na? Unsa akong gusto mo ay musunod? Dili na pwede. Kinahanglan makigsabot kasi mo asawa. Ikaw pa, Brad, al-husnu ma'ashiratiha. Imong dalon ang imong asawa ngadto sa kaayuhan. Nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O kamo nga nagtuon wasa ang imong kaugalingon o ang imong pamilya gikan sa kalayo sa impyerno. So ikaw hangyo sa pamilya dal siya ngadto sa kaayuhan, ayaw siya dal sa kadautan. Unsay dalil? Nag-ingon ang mahal ng propeta Muhammad o ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa Quran, dal sila ngadto sa kaayuhan. Dili na ako ang sugo sa Allah o sugo sa mahal ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karon naay mga butang nga kinahanglan nimo buhaton. Ang dos and don'ts. Unsay dos nga angay nimo buhaton? Sulod gyud sa kitab. Una, imong i-provide primary needs, pagkaon, food, shelter, clothing, education, i-provide mo na sa imong asawa o sa imong mga anak, inshallah. Inumduman mo nga ang responsibilidad sa iyang ginikanan, pagpangasawa nimo sa babae, imuha na ng responsibilidad. Pero kung naay kaluoy ikahatag ang ginikanan ngadto sa anak, why not? Dawaton gid pud na. Imong responsibilidad, pagpakaon, pagpabisting, education sa imong anak, tanan nga ilang panginahanglanon imong i-provide. Ikaduha, disiplina sa imong asawa o sa imong anak. Before ka mo disiplina, kinahanglan modelo ka. Unsaon man pagtuo sa atong asawa o sa atong anak, mabuhatan ning maayo niya ikaw ni supak sa imong gisulti. Kinahanglan ikaw una ang musunod sa imong gikamando sa ila. Ikatulo, give importance and respect. Kinsa man imong respetuon, imuha lang bang ginikanan? Dili isuon. Karon nga naminyo mong duha, vice versa. Ang ginikanan sa babae, imuha na pong ginikanan. Ang ginikanan sa lalaki, imuha na pong ginikanan. Hatagig importansya si kinsa katong importante para sa imong asawa. Vice versa mong duha. Kinsa importante para sa lalaki, kinahanglan hatagan og importante sa babae. Kinsa mga tawo nga importante sa babae, kinahanglan hatagan importansya og respeto pud sa lalaki. Ingon ana ang sugo sa atong relihiyon ng Islam. Karon Brad, ang dili nimo ang ibuhaton. Dili nimo ang ibuhaton, gaingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tadribuhunna. Wag niyo silang pagbuhatan ng kamay. Ayaw yun naghimuha, Brad. Dili yun na magsilbi. Bawal, dako kay nga sala. Nga imong pasakitan ang imong asawa. Karon, kinahanglan usab nga imong mahibanuan nga kamong duha nga magtiayo na among private nga kinabuhi.
Dili pwede nga ang private imong ipanabi ngadto sa imong barkada bisan pag igsuon nimo na. Unsa gibuhat ninyo nga pribado mo kasabot na tana. Dili ka pwede manabi bisan igsuon nimo lalaki. Kay kung imo nang buhaton, mahimo nang hinungdan nga pwede mo magbulag. Makabulag mo sa matag usa. Once na private, keep it private. Unsa ila sa inyong duha. Sunod nga dili mo ay buhaton, ad-dihar. Unsa nang ad-dihar? Kanang imong asawa, imong ipahisama siya sa bisakin sa diha babae. O sa bisakin sa diha nga artista. O sa bisan pag sa imong inahan. O sa example, muingon ka na, babe, nawagan ka na, lagi nawagan ni ina. Subhanallah. Ang imong abaga pareha sa abaga ni mama. Ang imong likod pareha sa abaga ni mama. Ang imong lawas pareha sa lawas ni artista. Subhanallah, haram na. Muli gitawag og dhihar. Bawal nimo ikumpara ang imong asawa ngadto sa uban. Dili na maayo nga buhaton. Isa pa, umanaman ang akong gusto ipaabot sa imo sa dili pa ta mo proceed sa dua. Akong nakbitan gamay pinaagi sa pagtugot ni imam na nagkasal ganina, with due respect. Akong nakbitan gamay ang upat ka syurot sa nikah. Upat ka kondisyones sa kasal. Once na wala ning upat, walay kasal. Unsa man? Una, as-saddaq. Unsa na as-saddaq? Mahar. Kadang dore. Badal, nakatag na ka dore? Alhamdulillah. Kung walay mahar, walay dore, walay kasal. Walay kasal. Karon ato pong sabton nga kanang dore sayop na. Kay ang dore batasan sa Indian nga ang babae mo'y muhatag sa lalaki. Siniswerte. Mo'nay dore. Wrong translation na. Once nga mahar, bridal gift. Regalo sa groom ngadto sa babae. Kanang mahar o dore, butang na to dore para masabta. Itawag na sa Bisaya, bugay. Unya, kanang bugay nimo, regalo nimo sa babae nga imong pangasawon. Ingon ang Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Walay obligado sa isa ka kinabuhi, gawas lamang sa kung sa iyang makaya. Dili kinahanglan 500,000, dili kinahanglan milyon. Kung sa imong kaya isuon nga madawat na sa babae, dayon ang kasal. Maunay mahar. Og walay laing tagiya sa mahar, bisan pag milyon na ang babae lang. Kung mukuha ang si bisan kinsa without the permission sa babae, ang iyang pagkuha sa kwarta haram. Ipalit yung makaon, ninggaon siya haram. Kung mukaon ka haram, ning palit ka gamit pinaagi sa haram, ang imo pagsimba dili dawaton sa Allah. Haram gid og ipangutanan nimo sa Allah sa pagkuko. Mao nay mahar igsoon. Simbolo pud na nga paghatag og mahar sa lalaki, simbolo nga kaya na niya buhion ang babae. Nakakaya siya hatag og mahar, so iyahan ang responsibilidad. Ikaduha, nga syurot sa nikah o patakuranan. Kinahanglan na ay wali. Mootong ganina na ay ning tindog dito nga gwapo nga lalaki nga taason nga nag-antipara nga gikan Sambuanga. Masya Allah. Mootoy wali. Unsay wali? Guardian. Guardian sa babae nga pakaslan. Karon, kinahanglan siya mo ang amahan. Kung wala na ang amahan, igsuon sa amahan, uyuan. Kung wala ang uyuan, igsuon nga lalaki, nga matured. Kung wala ang igsuon, kinahanglan Muslim ang wali. Kung Christian o Hudyo o unsay ang religion, dili pwede. So ngayta po, iyang isali, ihatag ang permiso as a guardian. Sa Islam, walay pinugsanay sa kasal. Walay kasal kung naay usa na pugos. Kung gipugos sa ginikanan, ang ilang kasal void and null. Wala na dawat invalid. Ang manubag katong namugos sa ilang pagkasal. Once
Once kayo mong anak na babae, imong ipapangasaw sa lalaki, wala niya magustuhi. Ang mahitabuan na pagagabi, murag giparip ni mong anak sa lalaki, wala niya magustuhi. Haram, idili na sa Islam. Bawal na bawal na bawal. Ang mahimos ginikanan mo, suggest ka. Gusto ni mo siya? Umiingon ang babae nga, oh, inshallah, okay. Once ka umiingon ang babae, dili ko ato niya. Katulong, balik-balik ka. Kung dili yun siya, wala na kayo mahimo. Tuguti siya. Karon, al-ijab wal kabul, kinahanglan na atong upat. Mahar, wali, shahid, o al-ijab wal kabul. Walay pinusanay. Siguro na sa kadaghan akong gikasal, atong last Wednesday na ako gikasal sa Pagadian City, kinahanglan atong ni masabtan, kinain mangutana. Brad, unfair. Ano unfair man? Ngano ang lalaki na may gikasal? Nga sa mo na I do. Yes, you do. Na ano? Ngano ang babae, wala man lagi. Ko, igsoon, wala ta diri karon ga I do kung wala ning sugot ang babae daan. Kay karon ang babae daan aron dili magsayang ang gasto. Kaysa diri na siya malibad, nga dili na siya. Mo na nahitabo ni nga naay preparation, kay ning sugot na ang babae. Ingon ana, dili bot pasabot nga gitangtang iyang katungod. Kay kung from the beginning kung dili siya, wala ta diri tanan. Iya taglupad karon, wala ta diri. So igsoon, hinaot unta nga katuwang akong ipangsulti, makuhaan og leksyon ni Mark, makuhaan og leksyon sa atong igsoon, Engineer Ambag, ay umaabot, hapit naman po ni, insyaallah ta'ala, o si Brother Surya, nga tabian kay gabi, nga halos wala katulog ang room. So masyaallah, Brad, alhamdulillah, inaot unta nga, muturok tong lisong nga atong gitanong sa imo. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Karon, naa na ta sa dua, mag-ampo ta alang sa ilaha ug alang sa atong tanan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ألف بين قلوبهم كما ألفت بين السماوات والأرض كما ألفت بين الليل والنهار كما ألفت بين آدم وحواء كما ألفت بين قلوب المهاجرين والأنصار wa among Ginoo nga Allah subhanahu wa ta'ala nga mga magbuluhat sa tarang butang hari sa adlaw sa paghukom. Allahumma alif bayna qulubihim, himua ang ilang mga kasing-kasing nga maghinigugmaay o magpinalanggaan. Kama alafta bayna samawati wal ard, sama sa pagpinalanggaay o hinigugmaay sa langit o sa yuta, sama sa paghinigugmaay sa kagabion o sa kabuntagon, sama usab sa paghinigugmaay ni Adam nga among amahan o ni Iba nga among inahan. Kama alafta bayna qulubil muhajirin wal ansar, sama usab sa pinaghigugmaay sa mga kaubanan sa mga propeta Muhammad na mga bakwit gikan sa Makkah ngadto sa Medina o sa mga nagpuyo, mga bakwit gikan sa Makkah paingon sa Medina o sa mga nagpuyo dito sa Medina, nanintabang kanila. Waqala rabbukum Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Waqala Allah ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رب العالمين kining among mga isuon nga among gikasal karon
tagai sila og panalangin dinhi sa kalibutan nga ilang magamit alang sa ulhing adlaw. Ayaw sila tagai og panalangin dinhi sa kalibutan nga makadaot kanila sa ulhing adlaw. Ya Allah, Ya Rabbil Alamin, tagai sila mga bata o anak puhon nga mga matarong. Mga matarong nga nagsunod sa imong kasuguan. Mga matarong nga makaampo alang sa ilang kaayuhan ngadto sa adlaw sa paghukom. Ya Allah, Ya Rabbil Alamin, kining tanan na hitabo tungod sa imong pagtugot. Kay kung wala kaning tugo nga mahitabo kining butanga, dili ni magkatigon-tigon ni ining maong lugar. Ya Allah, Ya Rabbil Alamin, pasayloa ang among mga kasalanan, ilayo kami sa kalayo sa impyerno, ilayo kami sa silot diha sa lubnganan o sa silot sa adlaw sa paghukom. Ya Allah, Ya Rabbil Alamin, sa katapusan, barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma bi khair. Hinaot nga panananginan kamo sa Allah, rizkihan kamo og daghan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug himuasahon kamo, usahon kamo sa Allah ngadto sa kaayuhan niining kalibutana ug sa ulihing adlaw. Amin ya rabbal alamin. Igsuon atong ihatag ang addition. That young and beautiful lady is really